Pre, ako sa ni pre ah. Mabiya lang ah. Leo, tingin mo na. Pag naghan naman na ni pre. Ha? Asa may ilim nun ani? Tilawig yun oh. Kani garo gigamay. Basta eh. So, isa. Tubig man eh. Tubig. Ang Kani usa. garo usa. Niyabag puro ni tubig pre. Ha? Mo panginununan oh. Sama ni pre hinugasan eh. Ha? Lan mo, lan pre? Pagsure dira ay. Bi, ato ko nung soyan bi. Oh, yun. Daan ba yun? Nasipya dyan ko kay nanghukas akong anak ganina. Nawa ko kabantay kay nagunahon na lagi na problema. Pero ato na sa ilisan. Pasensya na kayo. May klarong tuhana eh. Abi man na to kuan. GSM. Hinugasan man di ay. Pre, okay na na pre. Oh. Mauna ni, sakto na na. Hindi naman sa nagikan. Dito na na sa among inimnanan. Alimpyo na ni. Oh, Ano ko no? soy. Mauligi pong hinugasan pre. Di mo na mao, ang gato mo na ganina. Ay, Dara, bag oh. Kato rin yung ganiha. Oh, bi, sayop ni. Oo di ay. Magsugod na ta, imuhan ng sugod ha. Para sure jud ko nga dili na jud ni bro. Oh, chisero. Nga kani imuhan ning una nga tagay, imo ning una nga tagay. Ang baso para sa tagumpay. Tubig lihi po ni pre. Kani gurong usa. Tubig ra lihi po ni pre. Abi ko imo tong gi ilisan og ilim nun. Arang-arangan. Wala na no imahog kanang hinugasan. Ha? Tubig? Oh, musulti ako nimo ganina. Pero kani atong gibuhat ron, rehearsal pa ni. Tama wala pa man niya atong mga amigo. Ha? Rehearsal? Napaday nga na anak pre. Oy. Pero teman wala tayong mga kwarta nga nagpuyog ug nagpaabot ta sa atong mga amigo nga mga tubig-tubigan. Tuod pre no. Wa man si di kay kwarta di ay oy. Oo, sa lagi. Wa sa di kay kwarta. Parehas ta oy. Wala jud tayong mga kwarta ani. Mga paabot ta naay may mudulang usa. Ako na sad pre ha. Teman tanawa kay para nagre-rehearsal taron kay wa tayong mga kwarta. Imo na sad niya. Narap ni mo dili pre. Yawa na mo Yawa. Din magkagikan. Nga porte man namong kuyawa. Usab-usab wa ka moagi sa mga atubangan. Kuyawa na ko ni mo oy kalit ra magagbuto sa loyo. Para magag espiritu. Tapi ato ba? Katasan ligag maayo lagi. Wa pagkaka mangawat sa na. Ha? Nangawat? Wala pre oy. Pataka naman ka pre eh. Dito ko sa tangke pre kay na ako'y gi agto dito. Tangke. Klaro na kay ka. Ngitan sa kagmanong ba? Timan ikaw ra butong ni sanay sa butong ni Islaw. Ha? Pataka naman mong duha oy. Kanay yung gipangnauna ba? Lagyo naman kay na. Bi, paim na tanan yung ilim nun ni. Sige. Paim na tanan yung kon. O tira. Unang tagay para sa tagumpay. Pre, murag daggan sa kwarta ron pre na kay murag gajisim naman mo pre. Murag sosyal na kay ba? Imna na kay baw ko gipangutasan ka. Wow, nakagi imna na. Kene. Makainom na jud kog GSM. Nindot ako mga kumpare na kay daggan tingin ni kwarta kay sig nakadaog ni scatter ning mga tawhan na ba. Ako sa niimnon. Ano man nga? Dili mo ni GSM kan basig kaning pikas. Kaloin, tubig ba ni pre? Gatom na kog GSM. Nguningon ba ko nga nagsosyal na mo kay kinakadaog mong scatter. Duo man ko pre nga. GSM na inyong giinom. Tubig man day na di ay. Opo ba?
Pre, wa pre kakibalo nga. Rehearsal pa ni. Ha? Rehearsal? Karon ba yung kadungog nga? Ang tagay na rehearsal. Kay sa pre ba? Nakadungog na mo sa bahin kang itsoy? Ha? Bahin kang itsoy. Parang di si itsoy, pre. Ako nga dungan pre. Na si itsoy ko no. Magpabunyag siyang manok. Ha? Manok? Bunyagan? Karon ba ko? Sa? Magpabunyag? Tinuon niya akong gistorya pre. Wadyo ko namakak ng duwa. Tuwa si itsoy silang balay. Nagikay, nagpakitiring. Kitiring? Sosyal, manok ka. Sa tupa, nasa day, ilimno na na. Ah, siyempre. Daghan. Ang inasal. Na, ayun na. O tinuon niya akong istorya pre. Kay ang nadunggan ko na ko, ang budget sa iyang manok ka pabunyagan, 5,000 ko no. Ha? 5,000 5,000? pa niyan? Uy, puting. Dako agod. Pre, di sa ko magugay diri niya. Biyaan sa tamong duwa kay. Napo kay ariun diri. Sige pre. O sige, pre. Nagdali man. Duda na ko, pre, marag nalitag na sa to. Basin, klaro kayo. Boss kung Gikan stangke, god. Nya, karon padong na sa stangke. Isa ba? Si Itchoy ba man gasto mo sa 5,000 para sa bunyag lang. Grabe dako, 5,000. Ang bata. Pila ang bata? 300. 300 ra. Oh. Yan, posible si kayo. Usa ka na hikaya ka. Paulang, wa ba ka na maniso na sa itsoy? Sila maminaw na sa ta. Nok-nok. Tama ni, ayog pangiti, kay manyaga na raba ka. Ikaw manuka ka, katulik ko na raba ka. Kay karon, maagto ko ro sa pare. Kay, kini manuka, katulik ko gini akong manok. Si parang itsoy, nagpadong. Damar ginabanok. Itchoy, nagdamo na kang manok. Asam ka? O, para asa ba na? Ha? Kini? Kini akong manok bay. Ako ni pamanyagan bay, para makatulik ko bay ba? Ha? Ni? Di alam mo ba ya, kay malakaw na ko bay. Di na ko magdugay bay. Tay sa itsoy. Ha? Siya sa ari. Gini sa ko ba kay pulo ko sa simbahan bay, kay kani ko manok ko pamanyagan bay. O sige. Di alam ka bay ha? Hami mayog. Atong sundan, pre. Atong panidaan ba kung dawaton bas pare ang pabunyag sig manok. May pa. Atong suwain og tinuod bigid. Karon, anak ko sa simbahan. Ikanok, makatulik ko na dyan karonok. Ayo, padre. Ayo. Padre. Oh. Saan lang gida? Manok na? Asa man ka? Manari ka? Ay, akong gingon mo padre ba? Kini akong manok ba? Ako niki pamanyagan ni mo padre. Pre. Tinuod gini no. Gipabunyagan ni ang manok. Unsa dong? Pabunyagan nimo ang manok? Oh, dong. Sultian ti ka dong. Ang kanang manok dong. Dili na pwede bunyagan. Kini di pwede pamanyagan ako manok dai padre. Tim sa padre. Ano nilagom na imong mata padre? Aklaro kay padre no. Nadaot ka sa scatter padre no. Dong. Timan pari ra ba ko? Ayo pagbugal-bugal na ako dong kay magabaan ka. Dako na ra ba kay kog pili si scatter dong. Tay sa pre. Unsa man na pariya pre manong lagom gid siya mata. Wa nag-scatter maklaro kayo. Tumungkin Na adik sa dining pariya di ay. masin. Aw, sige dre. Ari lang sa ko dre. Sayangas kong manok dre. Si kong meal dre man akong budget dre. Unsa? 5,000? 5,000 ang budget sa imong manok? Na. Ha. Wa man ka magingon itsoy nga katolikom din imong manok. Bibi. Ni butangi.